Mayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan, mga higala nga kanunay nagasunod ning programa sa Ginoo mao ang pagproklamar sa tibok kamatuoran mahitungod sa mensahe sa Dios nga si Ginoong Hesukristo nga siya lamang igsoon higala ang atong bugtong paglaom nining kalibutana. Si Ginoong Hesukristo lamang ang makahatag kanato og kagawasan pinagi sa iyahang pulong nga kanunay natong madungog. So padayon ta mga kaigsunan, mga higala, ang atong topiko karon atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 5. Apan sa dili pa nato basahon ang pulong, magampo usa kita mga kaigsunan. Dalaygon og gamhanan ng mga Dios kami Ginoo, nagapasalamat Lord niing adlaw nga aniya nasab kami magasangyaw, magaproklamar sa imong pulong. Ako nagaampo amahan, pinagi sa imong balang Espiritu Santo nga mo'y magatudlo kanamo, nga mo'y maghatag kanamo og giya, nga mo maga-empower kanamo o Dios. Hallelujah. Nga mong iproklamar ang tibok kamatuoran nga maghatag sa tanang mga katawhan og kagawasan. Ako nagampo amahan nga ikaw manalangin sa maminaw ug mananaw ni ining programa. Channel of Light, Channel 93, padalangin ni Ginoo ang mga katawhan, ang imong mga anak nga manalinghog ug mananaw sa imong programa. Amo kag ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen. So mga igsoon, ang atong topiko karon, atong mabasa sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 5. Ug ang pulong sa Dios nagkadayon, akong basahon igsoon. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanglahon nangayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. So atong topiko naguluhan mga igsoon, ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Hallelujah. So, unang pangutana mga kaigsunan, unang puntos, unsa man ang mayong balita. So, kita nasayod mga kaigsunan, nga walay laing balita diri ibabaw sa kalibutan. Ang mayong balita mao si Ginoong Hesukristo. So, atong sayron mga kaigsunan, hallelujah, ang mayong balita una. Sumatog pa sa libro sa Korinto, unang Korinto 15, bersikulo 1, padulong sa 4 mga kaigsunan. Akong basahon. Mga igsoon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o giwarugan ninyo ang inyong pagtuo. Bersikulo 2. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Bersikulo 3. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo, kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan, gilubong siya og ikatulo ka adlaw nabanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan. Sumao ni tinuod nga ebanghelyo, ang tinuod nga mensahe nga mao ang mayong balita nga si Ginoong Hesukristo. So diri mga kaigsuonan, atong makita diri nga ang pulong sa Dios ug atong masabot nga kita gipahinumduman pinaagi sa mayong balita nga atong nadunggan nga mao nga giwali niining takna. Ato kining gidawat ug ato kining gibarugan ang maong pulong sa Dios, ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ang maayong balita mga kaigsunan, mga higala, nga kining pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia mga kaigsunan, mao kini maluwas kanato. Nagingon diri nga maluwas kamo pinagi sa maayong balita. Mao ni good news mga kaigsunan nga sugad pa kaniadto og hangtod karon gina pahinumdum kanatong tanan mga kaigsunan.
every time nga kita makabasa sa pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia, kanunay bag-o ang iyang mensahe kay kita iyang gipahinumduman. Hallelujah. Kay ato magining gidawat diri sulod sa atong kasing-kasing ug atong gibarugan ang pulong sa Ginoo nga atong mabasa pinagi sa Biblia. Lagi ko ng Biblia mga kaigsunan nga makabaton kita og kaluwasan. Napaisumpay diri mga kaigsunan, kung magpabilin kamo niini nga maligon, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Hallelujah. So importante sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, mga igsoon ko, mga higala, magpabilin kita diya sa atong pagtuo, sa atong nahuktan nga mao si Ginoong Hesukristo. Kay siya ra ang bugtong makaluwas kanato mga kaigsunan. Siya ang muluwas kanato pinagi sa iyang pulong. Di ay mga kaigsunan, ang pulong nga Biblia nga atong ginabasa og si Ginoong Hesukristo. Usara mga kaigsunan. Hallelujah. So mao kanay kamatuoran nga kinahanglan kita mga kaigsunan magpabilin nga malig-on. Hallelujah. Dili ta magpatapaw-tapaw sa tong pagtuo mga kaigsunan. Tungod kay kita gipahinumduman, kita nakadawat, kita mubarog sa pulong sa Dios sa atong mga tagsa-tagsa ka mga pagtuo. Hallelujah. Kung pinakanindot diini mga kaigsunan, mga higala, makabaton kitag kaluwasan. Hallelujah. Pinagi sa mayong balita kung kita magpabilin nga malig-on sa atong mga pagtuo. Niya pa mga kaigsunan gibalik-balik sa pulong sa Ginoo nga si Ginoong Hesukristo namatay alang sa atong mga sala. Sumala sa naisulat sa kasulatan, siya gilubong ug sa ikatulog adlaw siya nabanhaw. Mao kana ang maayong balita mga kaigsunan. Hallelujah. Nga kanunay naga-remind kanato mga kaigsunan, mga higala, nga atong dawaton ang maayong balita. Hallelujah. Ikaduhang puntos mga kaigsunan. Hallelujah. Matod pa diri sa akong pangutana, nganong isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga kabus. Hallelujah. So kining kabus diri mga kaigsunan, dili ni kanang physically nga kanang pobre kayo mga kaigsunan. Unya maabot ana mga kaigsunan o nganong isangyaw man ang may balita ngadto sa mga kabus. Now, karon mga kaigsunan, ang kining kabus kung atong ning ipalawom-lawom pag sabot mga kaigsunan, ang kabus mugod mga kaigsunan na siya ay espiritu sa pagkamatinhoon. Ang kabus bisan unsay imong itunol mga kaigsunan, bisan tunga kilo mabugas, iya gining dawaton. As long as nga siya maka-angkon o katagbawan sa iyang kinabuhi, mapisikal na espiritual, tanan aspeto sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Hallelujah. So mabalik ka sa atong pangutana sa ikaduhang puntos. Nganong isangyaw ang may balita ngadto sa mga kabus? Sumatod pa sa atong teksto mga kaigsunan. Hallelujah. Aron ang mga buta makakita, ang mga bakul makalakaw, ang mga sanlahon mga ayo, ug ang mga minatay mga banhaw. Ato ka nang mabasa sa Ebanghelyo sa San Mateo sa atong teksto 11:5 mga kaigsunan ko. Hallelujah. Sumatod pa diri mga kaigsunan. Hallelujah. Nga sa panahon ni Kristo Jesus, daghan kaayo nahitabo mga kaigsunan nga mga milagro, mga katingalahang butang. Hallelujah. Nagingon ang Biblia nga ang mga buta nakakita. So sa ato pong kapanahunan karon mga kaigsunan, parehas ang mahitabo. Kung gihimo ni Ginoong Hesukristo kaniadto nga ang mga buta makakita o nakakita. The same sa atong panahon karon mga kaigsunan. Only nga atong tuhuan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Atong tuhuan unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang mga buta makakita o makakita mga kaigsunan. So, ingon pa diri sa akong nabasa nga komentaryo mga kaigsunan, ang mga salabutan nangitngitan tungod sa sala. So sala diay mga kaigsunan ang hinungdan. Nganong kung usahay sa atong kinabuhi, hallelujah, kita usahay na butahan sa kamatuoran. Sa panahon ni Ginoong Hesukristo,
Harap-harapan makita nimo kay mga igsoon nga ang buta gayud sila sugad sa ilang pagkabata. Apan sila na milagruhan. Adunay milagro nga nahitabo. Hallelujah. Sa ilang kinabuhi sila nakakita. Sumuadto ta atong i-aplikar mga kaigsunan sa atong espirituhanon nga kinabuhi mga kaigsunan. So sama sa akong gibasa diri sa libro nga siya nag-comment mga kaigsunan nga ang mga salabutan nangitngitan tungod sa sala. Wala nila makita ang dalan sa pagkamatarong o kalawasan. Mao kini kamatuoran mga kaigsunan. Hallelujah. Nga kinahanglan atong ablihan ang atong mga espirituhanon nga kinabuhi aron kita mahayagan pinagi sa maayong ebanghelyo nga giwali karon mga kaigsunan. Aron kita, ikaw ug ako makadawat sa mga kahibulugan nga buhaton sa Dios. Hallelujah. Kung kaniadto sa panahon ni Ginoong Hesukristo, ang mga buta nakakita sa ato pong panahon karon mga kaigsunan, mahimo kana mga igsoon kay walay imposible sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, hallelujah, nganong atong sangyo ang maayong balita ngadto sa mga kabus aron ang mga bakul makalakaw. Kaning mga piang mga igsoon ba? Hallelujah. So disim nga explanation mga kaigsunan, hallelujah. Kining mga piyang usay kita dili kita makalagat ngadto sa atong gustong pagalaktan, hallelujah, sa dalan sa pagkamatarong tungod kay adunay kita nabakol dili kita makaadto sa usa ka lugar din kita mo aksyon og paglakaw ngadto sa dalan sa pagkamatarong kay tungod niining pagkabakol nga mao ang hinungdan nga mao ang sala mga kaigsunan ko diha ni Kristo. So ikatulo, ang mga sanglahon mga ayo. Hallelujah. Talay mo ng Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Kining sangla mga igsoon, hallelujah. Delikado kani kayo nga sakit. Kani adto. Hallelujah, gikadlukan gyud kani sa tanan nga mga katawhan. Hallelujah. O kining sangla makatakod kini. So ato ta mga kaigsunan sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Kining sala usog ni mo nimo takod sa atong makadaot sa atong kalag. Usa kinatibukan nato nga lawas mga kaigsunan ko. Hallelujah. Mga sanglahon ang ilang mga kalag nahugawan og makatakod sa uban. So dili lang dai ang sakit nga sangla mga kaigsunan. Kun dili kini nga sala mga kaigsunan nga musangkot ngadto sa kamatayon. Hallelujah. Nagingon ang Biblia mga kaigsunan, kita gipahinumduman na pod sa pulong sa Ginoo nga ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios ug ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Hallelujah. So mo kanay kamatuoran mga kaigsunan sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Nagingon ang Biblia nga ang mga minatay o mga patay nabanha usab mga sila mga kaigsunan. Hallelujah. Ang mga patay nga espiritu kayang buhayon sa Dios. Hallelujah. Pinagi sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. Sa diyang imong nadungog ang mensahe nga mao ang pulong sa Dios. Kung ikaw adunay mapausanan nga kasing-kasing ug imong gidawat ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Ang Biblia nagingon nga ikaw makadawat og bilagro mga kaigsunan. Kung ang mga minatay o mga patay na buhi, ang mga patay usab nga espirituhanon nato nga mga kinabuhi, mabuhi kini pag-usab mga kaigsunan. Kay gusto kining buhion sa Dios tungod sa sala mga kaigsunan mga higala. Maoy hatod ka nato ngadto sa kalaglagan. Now kung dili ta maghinulsol mga kaigsunan, dili ta magduol sa Ginoo, kining patay nga espiritu dili ni mabuhi. Dili ni masumpay pagbalik. Hallelujah. Ngadto sa lakaw uban sa Ginoo. So kinahanglan kini mabuhi pag-usab. Hallelujah. Kung kaniadto ako subliyon ang mga patay na buhi, karon usab ang mga patay. Hallelujah, mabuhi. Mabuhi ang atong patay nga espiritu nga natulog dugay lang mga panahon mga kaigsunan. Kini buhiyon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Sa nagimong nadunggan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang malaang Espiritu Santo nga maoy mo konbiktan diya sulod sa imong kasing-kasing aron ikaw
makabalik sa Dios. Aron ang mga patay mabuhi mga igsoon, mga higala, kay wala lagi imposible sa atong Ginoo mga kaigsunan. So mao kini mga kaigsunan nganong atong isangyaw ang maayong balita ngadto sa mga kabus. Hallelujah. Matod pa sa Lucas 7 versikulo 22. Unya mitubag niya ang mga sinugo ni Juan. Pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanglahon na hinlo na, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na buhi ug ang mayong balita giwali ngadto sa mga kabus. So pareha sila mga kaigsunan. Hallelujah. Pero naay puntos diri mga kaigsunan. Hallelujah. Kaginhanglan natong sayron sa atong mga kinabuhi. Ingon nga mga Kristohanon. Ingon nga wala pa ang uban nakaduol sa atong Ginoong Hesukristo. Wala pa nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. So una mga kaigsunan, ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan natong iwali ang pulong sa Ginoo. Kinahanglan atong isugilon. Hallelujah. Matod pa diri sa versikulo 22. Hallelujah. Yan ang ingon, pauli kamo og sugilli si Juan sa inyong nakita og nadungog. So kung unsay atong nadungog ang mensahe sa pulong sa Ginoo, kung unsay atong nakita sa atong mga mata mga kaigsunan, atong ining isugilon sa uban. Una, diya sulod sa atong panimalay mga kaigsunan, mga higala. Sunod sa atong silingan, sunod sa kasikbit, sa gawas, sa silingan nato mga kaigsunan, o sa tibok nga mga anak o mga katawhan sa Dios. Kaya maunay tuyo sa Dios mga kaigsunan nga kita manugilon sa pulong sa Dios. Kinahanglan gayud nato isugilon ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Kay hapit na mobalik ang atong Ginoo mga kaigsunan. Hapit na siya mobalik ang mga ilahanan ato nang nakita og nadungog. Hallelujah. Ang tanan nga mga ilahanan nahitabo na mga kaigsunan. Kining pandemic kalisod nga atong nasinatian, sinugdanan pa lang lamang kini mga kaigsunan. Hallelujah. Mukha na iti mailan, hapit na mabalik ang Dios mga kaigsunan. Muna kinahanglan kita manugilon sa pulong sa Dios. Atong isugilon nga ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, o ang mga sanglahon na nahinlo, o ang mga bungol nakadungog, o ang mga patay na banhaw. Hallelujah. Wala imposible sa Dios mga kaigsunan. O kini nahisulat aron atong mahibalan. Hallelujah. Mga higala, kini nasulat ang pulong sa Dios aron kita mahibalo sa tibuok kamatuoran. Hallelujah. Nga ang mayong balita ginasangyaw ngadto sa mga kabus, o ginasangyaw ngadto sa tanan nga mga katawhan sa Dios. So ikatulo mga kaigsunan, nganong atong isangyaw ang maayong balita, Lucas 4, versikulo 18, padulong sa 19. Nagingon diri mga igsoon, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. So nanasa diri mga kaigsunan. Gipadala niya ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag, o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. So ang Ginoo mga kaigsunan, andam og muluwas sa tanan nga iyang mga katawhan. So una mga kaigsunan, adunay upat ka atulo ka kamatuoran diri mga igsoon. Nga kinahanglan nato isangyaw ang tibuok kamatuoran aron ang tanan nga mga katawhan sa Dios makabaton og kagawasan. Pero ingon diri mga igsoon nga ang tanan makabaton og kagawasan kadtong mga binihag sa atong mga kinabuhi. Tingali dili kita mga binihag pisikali mga igsoon. Hallelujah. Pero diya sa mga espirituhanon nga kinabuhi, kita wala makagawas. Hallelujah. O gusto ang Ginoo o ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga kita mahatagan og kagawasan. Unsa may gingon ni Ginoong Hesukristo sa iyang pulong?
Sa libro ni Juan, nagingon, nga sayri ninyo ang kamatuoran. Sayri ninyo ang kamatuoran, ug ang kamatuoran mo'y maghatag kaninyong kagawasan. So walay laing kamatuoran nga kita makagawas. Nga kita makagawas. Hallelujah. Sa pagkaulipon. Hallelujah. Diya sa mga espirituhanon nga kinabuhi, mga kaigsunan ko, mga higala. Ang kamatuoran lamang na ginahanglan nato ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Sa ikaduha, gibalik na usab diri mga kaigsunan nga aron ang mga buta makakita. Aron ang mga dinaog-daog makalingkawas, mga igsoon, dili na ta magpadaog-daog, mga kaigsunan. Dili sa pisikal nga pamagi, mga kaigsunan, kundi diya sa mga espirituhanon nga daghan karon ang realidad, mga igsoon, nga daghan karon mga katawan gipaantos sa yawa. Daghan mga katawan nga gidaog-daog sa yawa. Tingali mga pangutana ka igsoon, higala. Unsa nga pamaagi nga kami gidaog-daog, nga wala man nagdaog-daog kanamo igsoon, higala. Susultihan ko ikaw, mga igsoon, adunay nagsakit kanimo. Adunay nagdaog-daog kanimo, mga igsoon, nga mao ang yawa. Siya naghatag kanimo og sakit balatian. Siya naghatag kanimo mga problema. O bisan unsa na lang ang iyang ibutang diya nimo. Kay di siya gusto. Ang kaaway sa Dios nga mao ang yawa uban sa iyang mga alipuris nga mga demonyo. Siya gabutang ug mga nagkalain-lain aron ka madaog-daog, aron ka magantos, mga igsoon. Example, kanang mga sakit, kanang mga kalisdanan uban gitugutan sa Ginoo, kanang mga problema, tanan nga mga gapos, hallelujah, tanan nga mga pag-antos sa kinabuhi, kana iyang gibutang aron ikaw malaglag, igsoon, aron ikaw dili mo duol sa Ginoo, aron ikaw dili makabaton sa kaluwasan. Apan salamat sa pulong sa Ginoo, igsoon, higala. Kaya ang Espiritu sa Ginoo aniya kanato matud pa ni Ginoong Hesukristo. Bisan pa sa iyang mga magwawali, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako mao na hinungdan, mga igsoon, nga maisugon kami sa pagproklamar, sa pagsugilon, sa pagbantala sa mayong balita para kanato aron kita makadawat o mahatagan o kagawasan sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, mga igsoon. Among gipahibalo kaninyo nga ang tuig sa Ginoo dugay ra, mga kaigsunan. Matod pa diri aron pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. So andam di ay ang Dios, mga kaigsunan, nga muluwas sa iyang katawhan. Andam ang Dios, dugay na nga panahon nga siya naghulat nimo, igsoon, kung ano sa ka mo duol. Hallelujah. Dugay na nga panahon, mga igsoon, mga higala, nga ang Dios gusto nga ikaw mo surrender. Imong isurrender ang imong kinabuhi sa Dios, igsoon, higala. Kaya aron kanang mga pag-antos, kanang mga pagdaog-daog sa yawa, kanang mga bisan unsa na lang, mga igsoon, hallelujah, sa atong kinabuhi. Katong atong gisgutan ganina nga ang mga buta nakakita, ang mga bungol nakadungog, ang mga piyang nakalakaw, ug ang mga patay nangabuhi. Disim parehas, mga igsoon, sa kinabuhi nga espirituhanon. Hallelujah. Aron mabuhi kini pag-usab ang atong espiritu nga mao ang atong tinuod nga pagkatao nga gihimo sa Dios sama sa iyang dagway, mga igsoon, mga higala. Mao kanay kamatuoran akong balikon, igsoon, nga kanunay gayud gipahibalo kanatong tanan pinagi sa pulong sa Dios nga ang Ginoo kanunay gayud o andam siya nga muluwas sa iyang katawhan, igsoon, higala. So matutas ikatulo nga puntos, mga kaigsunan, matud pa sa akong pangutana diri, unsaon nato aron atong maangkon ang mayong balita nga gisangyaw. Sa mga aplikasyon na ni, mga kaigsunan, unsaon nato nga atong maangkon ang mayong balita nga atong nadungog, mga igsoon. Importante gayud sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi nga atong gikining angkunon, mga igsoon, hallelujah, ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo
kani mga igsoon, si Ginoong Hesukristo mo na iyang gigamit aron kita makakunik sa Dios Amahan. Hallelujah. Importante kaayo mga igsoon nga ato ning angkunon. Ikaw karon nga nananaw, kung ikaw wala pa nakadawat sa maayong balita nga mao si Ginoong Hesukristo, ignon ko ikaw karon ang panahon igsoon, karon ang takna nga imong pagadawaton si Ginoong Hesukristo. Sumatod pa dinhi sa Mateo 5:3. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. So una natong buhaton mga igsoon, mga higala, aron ato ning maangkon ang maayong balita nga gisangyaw karon mga igsoon, mga higala, atong ilhon nga kita kabos sa mga butang nga espirituhanon. Atong ilhon nga kita kabos igsoon, higala, mao ni ang maayong balita nga gisangyaw ngadtos mga kabos. Mao ni kabos nga buot nako ipasabot kaninyong mga kaigsunan, mga higala, nga atong ilhon o atong ilhon si Ginoong Hesukristo nga Dios ug malulas atong kinabuhi ug sa atong kaugalingon nga kinabuhi mga igsoon, atong ilhon nga kita kabos sa mga butang espirituhanon. Kaya naman matod pa sa sumpay sa bersikulo mga igsoon, kaya aron atong maangkon ang paghari sa Dios. Hallelujah. Pagkanindot mga igsoon, akong balikon nga ang mga katawan nga mila sila kabus, sila na dunay kasing-kasing nga mapainobsanon. Andam mudawat kung unsa ihatag. Hallelujah. Bisan mo sa ihatag, kung makita ka mga igsoon, hallelujah, kadaghanan gid ka nato. Kita ngayon mga kabus, mga kaigsunan. Apan, kita dato sa pakto. Hallelujah. Bulahan ang tao nga siya may ila. Siya nagpaubos nga siya kabus sa mga butang espirituhanon. Kay maangkon niya ang paghari sa Dios, mga igsoon, mga higala. Ikaduha, unsa na to aron atong maangkon ang maayong balita nga gisangyaw. Matud pa sa Santiago 2, Kapitulo 5. Pamati kamo, minahal kong mga igsoon. Ang Dios nagpili sa mga kabos niining kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo. Hallelujah. O aron makapanag-iya sa gingarian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. So, giklaro pag-ayo diri mga kaigsunan. Gibutangan diri nga pamati kamo. Kay usay dili kita mamati mga igsoon. Hallelujah. Pamati kamo mahal kong mga kaigsunan. Ang Dios nagpili sa mga kabos aron nagpili sa mga kabos niining kalibutan aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. So ang balikon mga igsoon, gipili niya ang mga kabos. Hallelujah, niining kalibutan aron ikaw ug ako madato sa pagtuo. Hallelujah. Dili ka malipay anak mga igsoon. Hallelujah. Ang mga dato walay kalinaw. Daghan lagi sila kwarta pero di sila katulog mga igsoon, mga higala. Mao ay realidad mga igsoon. Dili ni pangdaot ang ako. Ako lang gisulti ang tibuok kamatuoran mga igsoon, mga higala. Karon atong malarawan sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Pero kining kabus, kining uyamot kabus nga kahimutan sa Ginoo. Bisan unsay itunol, ihatag iya kining dawaton. So disim karon mga igsoon, nga ang pulong sa Ginoo gihatag gana kaninyo. Libre walay bayad igsoon, unila nga ato kining dawaton. Ang pulong sa Ginoo aron kita makabenepisyo mga igsoon. Kay bulahan ka, bulahan ko igsoon kung ikaw kabus sa espirituhanon nga kinabuhi. Kay kita, ikaw ug ako madato sa pagtuo mga igsoon. Ug niya inindot kaayo mga igsoon nga balita, kita makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Mga kaigsunan ko. O kani atong buhaton mga igsoon. So napa mga igsunan, ikatulo, Hebrehanon 4:7. Lagi ka ng pulong sa Ginoo. Og nagtagal siyang adlaw nga ginganlag karong adlaw.
Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinagi ni David diya sa kasulatan nga gihisgutan na kun nadungog kamo, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahiya ang inyong kasing-kasing. Mga igsoon, mga higala, sa diyang nadunggan nimo ang pulong sa Ginoo, ayaw na pagahiya ang imong kasing-kasing. Paubos sa Ginoo, igsoon, higala, ayaw pagahiya ang imong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios kanunay nag-remind kanato mga igsoon. Kana ba nga usahay tig-atag kasing-kasing, batutag kasing-kasing igsoon. Nagingon ang pulong sa Ginoo, ayaw pagahiya ang imong kasing-kasing. Dawata ang tibok kamaturan igsoon. Hallelujah. Kay ikaw ra gihapon, ako ra gihapon ang makabenepisyo mga igsoon. Hallelujah. Patungka sa Mateo 11:28. Dool kamo kanago, kamo tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipasan, kay papahulayon ko kamo. Hallelujah. So mga igsoon, muduol ta sa Dios. Muduol ta sa Dios. Hallelujah. Kay ang atong tinuod nga kapahulayan na lamang kamot sa atong Ginoong Hesukristo. Muduol ta, kay aron ta makapahulay mga igsoon. Tingali mo ingon ka. Karon igsoon igala. Wala mo ko'y gidala-dala. Apan sultihan ko ikaw igsoon. Diya sa espirituhanon nga kinabuhi. Muna hinungdan nga kumabot ang mga pagsulay, mga problema, mga kabugaton. Ilabi na diya sulod sa panimalay. Hallelujah. Makaingon ka nga, gikapoy na ko. Bugat na kayo, gusto na ko masurrender. Igsoon, sa atong gibasa sa Mateo 11:28, nga kinahanglan kita moduol sa Dios. Aron kita makabaton og kapahulayan. Kung sa atong gidaladala sa atong kinabuhi mga igsoon, kini ipagaan sa Dios. Hallelujah. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo. So makapahulay tayo igsoon sa atong mga tagsa ka mga kinabuhi. Ang nakanindot igsoon kita mga lagad na sa Dios. Kung sa una kita wala mga lagad karon atong nasugdan mga igsoon, kaya niya na kita sa katapusan nga mga adlaw mga kaigsunan ko. Muduol ta sa Dios. Hallelujah. Muduol ta sa Dios mga kaigsunan. Kaya ang yugo sa Dios gaan kumpara ang yugo nga atong gidaladala nga gibutang sayo mga lipuris, grabe kabugat mga igsoon. Atong gisurrender sa Ginoo, muduol ta sa Ginoo mga kaigsunan, mga higala, aron kita makabaton og kapahulayan sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi igsoon. So aging panapos sa atong mensahe karon mga igsoon. Hallelujah. Akong basahon ang Mateo 11:5. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanglahon nangayo, ang mga bakol nakadungog, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang may balita gisangyaw ngadto sa mga kabos. So dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Magpasalamat kas Ginoo igsoon, dalaygon og gamahanan ng mga Dios kami Ginoo nagapasalamat Lord ni takna Ginoo. Salamat Lord sa imong walang Espiritu Santo nga mao nagapanlihok namuhat ning pagpangwali sa imong pulong Ginoo. Lord, ikaw mag-bless sa imong pulong ngadto sa mga nananaw ug nanalingog sa imong pulong. Silyoy ang imong pulong o Dios pinagi sa imong walang Espiritu Santo aron dili kini makawat sa kaaway. Hallelujah. O panalangin ni Ginoo kining mga istasyon, Channel of Light, Channel 93. Hallelujah. Ipalapad kini mga istasyon Ginoo para sa imong kahimayaan. Dalaygon ka sa walay katapusan, amo kang ibalikan sa tanang dungog ug himaya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Salamat sa Dios.